Yes, good morning, maayong adlaw. Naay special request ayo sa mga na-touch sa iyang story kagahapon. Daghan kayong salamat sa mga nag-view, sa mga ni-share, ni-message na ako nga ni-comfort sa ako. Thank you kay ninyo guys. Daghang salamat gikan ni Salim Jane Sirenio from Saudi Arabia. Pakpakan na to si Jane. So greetings padayon sa mga daghang nagpa-shoutout ubay-ubay gid ni basahon gid ako ni tanan. From Jessie Ann Apuhon Dudong Jordan karong December 10. Happy birthday dong. Og sa partner ni Inday Gina nga si Michael Camarillo. When we are together doing things that we love. Og naa day tay letter sender. Every time you Ako siya need i-upload from atangin ninyo gikan sa Lipayran, Bantayan, Cebu. I don't want 37 years old from Saudi Arabia. Gihapon. I-greet day niya iyang papa mulot og advance happy birthday karong December 15. Puhon og ang iyang mama Consip og ang iyang mga anak Carla, Sheila May, Maureen, Gladys ug akong mga igsuon Tyron ug Jackson. Thank you Dam from Rosie Lynn Papa Ilustrisimo from Saudi Arabia. Thank you. One day sa akong mga silingan din hapod tanan sa akong kasan Melinda Yorpo family, Ati Tata, Yumili, Inday Janet, tanan, ug sa akong mga silingan nga Orbeta family, Manang Manilin, Aster Lito, tanan. Og advance Merry Christmas ninyong tanan. Amping tanan din hinalang kutob ug antod sa next video. Daghang salamat.